Yan guys, this is Eric. Welcome to my channel. Part 2 ni siya guys, kaganina akong gilot. So kinala mag part 2 to siya para makita ninyo ang akong pagsugod hangtod mahuman. Tagas na kanya akong video guys. So please subscribe, like, and share. Part 2 na niya. Pero gamay tayo. Up, yeah. Sabi panood mo. Pero bagas mo yung hilot ha? Ha? Papa ka mahal, hilot ka? Ngani kapag hilot. Ha? Ay, butang. Ano lang? Ayos na. Ano lang? Relax lang. Butang. Relax na eh. Sakit gamay no? Ha? Anago na basta kugihan. Ha? Nabulok na. Kapil panungot mo. Di mo pwede ka nanaon ako oh. Naon paghilot, tinahan ka. Ha? Wala ipit ko. Saan ka na ito kamay? Anak kamay. Oh, tama na. Tama na. Hilot mo ka na di kalakaw. Yun sa man. Yun sa may dim function. Yun sa man. Yan kamay.
Ka. Matang, matang. Matang. Sakit kamay? Ha? Kene? Sakit ne? Kene? Pag-hilot niya sa may park. Park. Ano man? Ha? Park. Huwag ka daw hilot niya. Ay, mga therapist man na. Mga therapist man na. Mga massage na sila. Di man ko therapist. Wala din ka din maghilot. Di man ko therapist. Nanghihilot man ko. Sila mga massage man na. Mga estudyante, mga eskwela man na. Ako wala man ko eskwela. Matagong lang. Nama ko gulong. Matagong tuunan. Siguro tayo na. Mga eskwela na sila. Ako wala man ko eskwela. So, Diretso na eh. para itong sakit, yung pestito, sakit tayo. Wala ka rin tayo kantaw. Kaya wala ka rin kantaw. Ada dua mo dre. Anak ka rin. Ano ba? Hilot niya pa muriin. Alas 7 lang last.
Andar ba na? Wa kasi ko na. Sa tiyang awel mo gamit. Chris Haplas. Gikag Cebu. Nga naman? Hindi man yung tao. Hmm. Doon na nanay. Nado sa nalagot mo. Itong okay. Wala na may magkitang jeepre. Ay! Wala na magkita. Ising is jeepre. Ligo lang kita nakaanta dito, man, nagising na. Anak ko na sa pulisot. Iya, sa digid sa kasapan. Abrad deh ka, sige. Ano ang guru? Tadi saya sayang di St. Thomas. Pero sa akin kasi kung kamot pero papanyo, kano ba na? Pasmo. Pasmo sa kusog. Wala. Okay. Kanang magbasa ka, pag magtrabaho magbasa. Inaw. Pasmo na. Madugay, di na kakagunit o baso. Kung magpingalan ko lang, hindi ka ba nun, na mag-drive ko lang bilang kayo, Ah. kaya magdulan, padun. Dili na murag dako na kayo mong kamot. Di mo kamot, dako na no. Ah, kita. Murag magpagulugay, pwede. Ha? Murag kanayo. Puro mo kalayo? Pwede. Kalayo. Ano yung power? Power kayo. Ha? Yung power. Power kayo. Pilot, punta ka dito. Wala ko dito kayo, magkitulog. Wala ko na lang magalang dito. Ano sa pangalan nito? Ha? Ere, katulad lahat. Ano sa pangalan nito? Pagalan, basta may mo lahat ito dili yan eh. Niya? Kaya manabalan mo lang ko ron, dili may manabalan, pag-ilog sa may dili, ito dili ko. Kaya Eric daw, mag-ilog. Ah. Balik ko na ito. Kaya lumas ko ha. Ah. Kaya mapagkan ko ay masawa, dili ko. Sabi, ang balay ng gawa, dili ko lahat. Ah, kapit ang asawa? Yahan balay, kinikanan. Ah, kapit. Kasi may engineer niya.
Ah, Pound sa mga iminis. Iminis yung pound. Ako may mga kanay. ya. Kaya nabalik ko dito sa name kaya yan yung sukol. Kaya malayo ah. Sa Japan. Layo. Ayaw na, sa Japan. Yan na iba na dito. May nagpuyo. Kami di ba puyo? Nay, kay ito nag-Japan. Ako nagpagkwarta. Yahay na kayo mo. Kaya ayaw din mo kami may control. Yan yung sukol. Hindi wala day pisik. Kisik Welding ba welding na balag dili welding. Physicless welding. kanan di na na upuan. Ha? Di na nagpagbati. Oh, dili day nga nagbabate. Dili kanan di na nagpagbati. Na ipisit ko din. Dili kanan di na nagpagbati. Gamay ra pisik na lang sa tubig. Ipisit ko. Ya wala di ay kuan di ay. Na ipisit ko lahi. Ika. Tagsal lang kay mang pisik. Nagkaroon ipisit ko. Nagkaroon tulo. Ura ko dili mo pisik. Tulog sa ligay pa na ito. Oo. Hapit naman Pasko, siguro. Kaya na yung Pasko ninyo. Ayan pa. Akin mo aking. Kumapit siya. Pero Oo. hindi pa ako na may pisik. Nagabot Pasko na siguro. Kaya 10,000 na. May naging na. Lumada. Dili na. Kaya yung mga talipago si Bala. Ano niya, kaya nariman yung suwas ko. Ah, Yan ang sinabubuhan. karon muli. Kaya palibawan ako ang lundan yung mo. Ano, mamitaw. Ah, Kaya ito sinuod. Gamon siya niyo. pila may edad na? Ang unang sawa, nag-tweet sa kapin. Punta na kapen. Pila man edad sa mga sawa? 53. Manghod ini mo no? Mamurot. Hindi talaga mo. Bisi lagi ka na. Uy, kasi. So, Labi ito, patos. Daan daw kayo. Takpan yung kanarin dito pagkaw. wala ka po kusahay. Kandaya ko an. Home service. Kita na dahil ko asa nagipalit siya. Na. Anong nga, oh, di balik. Nasa unit top. Kaya panong palit. Ha? Ah, malaki pareharam na sila. Ha? Please ba? Replace ba? Taon na. Kasi ganito naman. Sige, bangon ta, bangon. Wala rin siya, corner. Kasi kung may saksaan. Ba, magot. Hindi na. Wala pa. Ayaw pagbasa karon. Dili ko magbasa tubig. Ah, nya karon og ugma walay. Ligo. Very good. Kano sa kita maligo? Bungkag ni mong plima ha? Ayaw na na. Lunes. Ah, very good, Lunes. Ugma, Domingo. Ah, Domingo na ugma, ugma dayon ha? Basta ko maligo kay bato ko simbahan. Ha? Bato ko simbahan. Pero ay kaligo. Pero pwede ka may lamos. Salamat, salamat. Ah. Ano lang. Hmm. Talaga subawan. Sabi dito tao din ako mga pide. Hindi na mga pig. Gatas ha? Milo. Ikaw pira ba mo kanabuntag? Ayaw na, undangin na na kay para maabot ang 100. Ayaw. Nga alam ko. Pero di ko masagot ang 100. Akong gitubuan na nilin yung kamot 100. Na, okay mo ginatuhuan tay. Matinuod siya na yung tuo ba? Ha? Ayaw yung tuo na. Kasi ako walon. Ha? Walon yun na. Wala yun ang buo. Ay, yung surrender. Sa, ay, surrender ay. So hindi na. Sa, May mo nila kabahalag pilde ba sa sukol? sukol. May hindi na. Ha? Nagpilde ba sa sukol? Dito ah. Saan dito ah? Uy! Wala sa balkon, uy. So, di ay na. Live di mo na, Brad? Ha? Live di mo ni? Kuwan na. Dito ano? Magkatanaw ka YouTube. Kung makatanaw ka YouTube, yun na sa YouTube niya. Kali. Ay. Eric Hilot, i-search lang mo Eric Hilot ha. Isa. Tama ka kay anak.
Na. Ay mong anak na, gina YouTube, no? Na. Inanak, i-search na good na. Eric Hilot, ha? Kaya naa daw ko di anak, ha? Ayaw na yung ubo. Kaano mo. Dahil abuho pa lagi pala kung ubo kay halos din bundang. Kunya kumaluya ko. Kunya makatulong galing ko. Mamukaw mo mata. Oh. Basta po kayo. Ditulong mo. Hindi sa ron tutulong. Okay na tayo, mamain na ka. Jesus, na maayo na. Bisa gani makayo katong lawas kay naik na ina na kumatingon kaan. Kaan na kumatingon. Bisa na nga kong ubo. Kayo lang kay Ay, no, so. Ayan guys, sa man ako gilot ka tatay. Please subscribe, like, and share.